So what's up guys, nanata karon sa Bulok-Bulok Spring nga. Naay vlogger di nga ni abot dire nga unexpected jud siya. So makigbitan kita niya. So yes, what's up mga ka-show bikes? Welcome to our new vlog. Today is August 15, 2021. So natag new vlog karon mga tuta karon sa Bukbok or Bulok-Bulok Springs sa Handig Paribok, Bohol. Kaya na ko na yung vlogger dito kasi basta kay vlogger siya sa mga to na ta. I can't wait to go. So what's up guys, nanata karon sa Bulok-Bulok Spring nga. Naay vlogger di nga ni abot dire nga unexpected jud siya. So makigbitan kita niya. So yes, so pwede excuse me, pwede magpa-shoutout. Kailan mo anay kung saan siya? Proud Boholana. Di. Igsoon ko ni Florami Boholana. Mama Julian Family ang channel. Sige. Obi ko si Ate Florami. Di na, pero vlogger yapon siya. Oh, Mama Julian Family ang channel. Igsoon ni Florami Boholana. And so, thank you. Naku na nis Maribok ka po, Jo. Asa dapit Sa San Vicente. Sa San Vicente ko na siya. Sige, thank you. So guys, gato tag si Ate Florami ito, dili de iya ditong igsuon nga nasa San Vicente. Napon siya iyang channel. So support pod niya. Nami karon sa Bulok-Bulok Spring guys. Nice siya kaliguan guys. So, thank you.